welcome on stage our 7th place winner, Panagtagpo Festival of Mandaue City. Panagtagpo Festival sa Dakbayas, Mandaue, usa ka tradisyon sa mga subuan. Din mag-abot dinhi sa Dakbayas, Mandaue ang imahe ni Senior San Jose, Virgen sa Guadalupe o Senior Santo Niño. Sa National Shrine of St. Joseph, ipahigayon ang tinuig na kalihukan, ang panagtagpo sa amahan, inahan o anak, usa ka testamento sa pagpadayag sa mga Mandawihanon sa kalig-on sa pagtuo sa Sagrada Pamilya. Isip Mandawihanon, among ipasigarbo ang Panagtagpo Festival sa Mandaue, sayaw halad sa hugot nga pagampo. Aniya ang Panagtagpo Festival. Viva Sagrada Pamilya! Viva Mandaue! Viva! Sa Mandaue, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Daghang salamat, 7th place winner, Panagtagpo Festival of Mandaue City.